mga lugar nga may kahulugan sa kinabuhi sa itong ginoong Heso Kristo. Bitlihim. Ang bitlihim mao ang lungsod nga natawahan ni Jesus. Matthew Kapitul 2, versikulo 1, Lucas Kapitul 2, versikulo 4. Nailhan kini nga bitlihim ni Huda. Mokini ang lungsod din si Maria og si Usi, miad aron magpalista sa panahon sa sinso sa mga Hudiyo. Nga si Jesus nataw sa usa ka o langob dili kini makita diha si Banghilyo apan usa kini ka kamaturan nga tradisyon ang lungsod sa Bitlihim adunay daghang mga langob nga hinimo sa bato nga hangtod karong panahon na gihimong pahulayan sa mga hayop og mga tao. ang gilayon sa Bethlehem gikan sa Jerusalem mukabat og lima kung kapin ka kilometro paingon sa habagatan din pita gitukod ang simbahan sa pagkatao Nasaret Maukini angalan sa lungsod sa Galilea, din si nagpuyo sa kinatas ang panahon sa iyang kinabuhi. Si San Lucas nagingon nga ang Nazaret, maoy puloy ana ni Maria o ni Jose, o mausap ang dapit, di nahitabo ang pagpahibalo sa Anghil kang Maria. Annunciation Lucas Kapitulo 1, O din sila mibalik human sa seremonya sa paghinlo, sumala sa balaod ni Moses. Lucas Kapitulo 2, versiklo 39. Og din si Jesus mitubo ngadto sa pagkahingkod. Lucas Kapitulo 2, versiklo 51. Tud kay nagdako man si didto dito sa Nazaret, gitawag siya Nazareno. Jerusalem. Ang Jerusalem ay sentro sa pagsimba dito sa balaang yuta sa mga Hudiyo. Ang karaang Jerusalem ay usa ka syudad nga gilibutan og mga paril bisan hangtod karon. Ang bag-ong Jerusalem may dakot ng pagkailap gawas sa paril sa syudad. Ang templo nga unang ipatindog ni Haring Solomon nakita dito sa Jerusalem. Diya sa daang tugon, gisaysay nga makadaghan kay kini naguba o makadaghan usab ipabalik pagtindog. Hangtod nga naguba kini sa tuwing sitinta, ano domini, o na ipatindog pagbalik. Ang pagkaminong danon sa Jerusalem, dilitugod kay na ilhan kini nga puloy ni Haring David o sa iyang mga kaliwat apan tud kay didto gipatindog ang templo ni Yawi. Mao kini ang dapit nga gipili ni Yawi nga iyang puloy anan. Mao kini ang blaang bukid din gituboy niya ang iyang gingharian. Sa ingon, mao kini ang blaang sudad ang puloy anan og trono ni Yawi. Ang Jerusalem ay dapit din gihimo ni ang iyang mga buluhaton isip sinugo sa Dios samtang ato sa hudiya. Bitanya, mao kini ang blangay nga may duha ka kilometro ang gilayon gikan sa siyudad sa Jerusalem. Ana dito ang puli anan ni Lazarus, Marta ug Maria, mga higalan ni Jesus. Og dito gibuhi pag-usab ni Jesus ang batang lawas ni Lazarus. Dito si Jesus milabay sa so wala pa ang iyang katapusang pagsulod sa Jerusalem aron antos og mamatay. Kapernaum. Ang Kapernaum mao ang lungsod sa Galilea, dito sa amihanan dapit sa baybayon sa dagat sa Galilea. Mao ang sentro sa pagpangalaga ni Jesus didto sa Galilea. Gitawag kini nga iyang sidad, ang sidad ni Jesus bisan sa pagkatinood siya taga Nazaret. Ang Kapernao mao ang dapit sa daghan kaayo mga milagro nga gibuhat ni Jesus. Sama sa pag-ayo sa sulugoon sa opisyal nga Romanhon, Matthew kapitulo 8 bersikulo 5 hangtod 13, ug si, ang pag-ayo sa usa ka paralitiko, Marcos Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod Jericho. Ang Jericho may usa kakaraang karaang lungsod didto sa Palestina. Dito si Josue mipadala og duha ka espiya aron pagsusi sa yutang gisaan sa Dios ngadto kanila. Ang Jericho may gilay-on nga 23 kapin kon kulang ka kilometro gikan sa Jerusalem og ang kayutaan ini may nabisintos ka fee ubos sa dagat ang Jericho na himong madungganon sa dihang miduaw si Jesus dito o sa pagbag so sa kakubradur sa buhis nga si Sakyo. Ang Jericho mao ang dapit din giayon ni Jesus ang usa kabuta nga si Bartimeo. Marcos Kapitulo 10, versiklo 46-52, Matthew Kapitulo 20, versiklo 29-34. Ang dalan gikan sa si Jerusalem nga to sa Jericho mao ang lugar dinahitabo ang pasumbingay sa maayong Samaryanhon. Imaos. Ang Imaos may pito kun kapin ka kilometro ang kalayon gikan sa Jerusalem. Mao kini ang dapit nga pagapadulngan sa duha ka disipulo human ang masubo nga hitabo didto sa Jerusalem ang pagpatay kang Kristo. Nagpakita si Hesus sa duha ka disipulo samtang naglakaw sila sa dalan og ipahayag ngadto kanila kung ngano kining tanan nahitubo man kang Hesus sumala sa kasulatan. Didto sa si Imaos nagpabilin siya kanila o sa dihang nanihapon sila, gipikas-pikas niya ang pan. Gipanalanginan o gihatag ngadto sa mga disipulo. Nabli ang ilang mga mata, og naila nila si Jesus kadto, ang nagpahayag bahin sa kasulatan, samtang naglakaw sila sa dalan. O miingon sila, dili ba nagdilaab ang atong kasing-kasing sa kalipay, samtang nagpadayag sa bahin sa kasulatan ngani kanato dito sa dalan? Si Jesus kalit nga nahanaw sa ilang atubangan kalbaryo. kini ang dapit si Jesus gilansang sa krus o namatay. Gingalan usab kini o gulguta na ang kulugan mao ang dapit sa kalabira. Dito usab si Jesus gilubong o nabanhaw human ang tulo ka adlaw. Karong panahon na makita na dinhi ang sibahan sa santo sepulcro. Kana. Ang kana may usa lungsod sa Galilea. Dito nitabu ang unang milagrong gibuhat ni Kristo nga sa mihangyo ang iyang inahan, ang tubig gibalhin niya ngadto sa bino. 1 Kapitulo 2, versikulo 11. Ang kalayon ni Gikan sa mihanang silangan sa Nazaret, may lima kung kapin ka kilometro. Mausap kini ang lungsod ni Nathaniel, usa sa mga apostolis ni Jesus. Naim, usa kini kabalangay dito sa Galilea, din gipabango ni Jesus gikan sa kamatayon ang anak ng lalaki sa usa kabalo, o gihatag balik nga to sa inahang nagsubo. May katarungan na kinindapita karon mao ang balangay sa naim haduol sa nasaret. Ato nang naisgutan na si Isu so Kristo mao ang pinakasintro sa balaang kasulatan. Nagbasa tag Biblia, aron labaw pang mailhan si Kristo. Siya ang tinuod nga pulong sa Dios. Kinsa atong mahimamat samtang nagbasa og namalandong kita sa kasulatan. Ang tema sa atong pamalandong og pagpalawom mao kini. Isus atong igso onog higala. Si Papa Juan Pablo II nagpahayag diha sa usan niya ka sermon didto sa Roma nga nag-ingon, "Bot ni nga himuon siyang pinakaduol niyang higala ang inyong kauban sa dalan." Sa walay duha-duha, daghan kamug mga higala apan dili sila sa kanunay nga kauban ninyo. Samtang si nakaila sa usag usa kaninyo sa inyong pagkatao, nailhan niya ang inyong mga ngalan nagasunod siya kaninyo, naguban siya kaninyo, nagalakaw uban kaninyo adlaw-adlaw, nagapil siya sa inyong mga dula, nagalingaw kaninyo sa panahon sa inyong mga kasubo o kamingaw. Unsa sa giingon diha sa si Biblia, una, si Jesus nagpuyo din kanato, Juan Kapitulo 14, versiklo 23. Unang kinhanglanon o kondisyon, higugma at siya. Ikaduang kinhanglanon o kondisyon, pataling hugi ang iyang pulong. Ang unang bunga o resulta, higugmaon kita sa mahan. Ang ikaduhang bunga, mupuyo siya din kanato. Ikaduha, gidapit kita ni Jesus ngadto kaniya. Sa Juan Kapitulo 1, versiklo 38-43, gidapit o gitawag niya ang mga apostolis. Gidapit o gitawag niya si Levi, Matthew Kapitulo 9, versiklo 9-13 gidapit o gitawag niya ang dato o batanong lalaki. Marcos Kapitulo 10, versikulo 17, hantod 28. Ang pangutana, Gibati ba ninyo sa inyong kinabuhi nga gitawag ka ni Jesus? Aron ihalad ninyo ang inyong panahon o pag-alagad? Ikatulo, bot ni Jesus nga himuon nato siyang higala. Kung sundon nato ang iyang kasuguan, Juan Kapitulo 15, versikulo 14, hangtod 15 kung buhato ang iyang gibuhat. 1 Kapitulo 13, si, versikulo 12, si, Hangto to de, si, city. Kung dawato nato siya sama sa gibuhat ni Sakyo. Lucas Kapitulo 19, si, versikulo 1, hang to Jesus. Giunsa ninyo pagdawat ang gitanyag ni Jesus sa pagpakighigala ka ninyo. Ang ikapat, si Jesus maluluyon ka og masidab o masidabtunon sa mga makasasala. Nagpakita sa kaluoy nga sa bagong kinasal dito sa kana. Juan Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod 11. Gikaluyan niya ang balod dito sa Naim. Lucas Kapitulo 7, versikulo 11 hangtod 17. Gisabot niya ang babaeng nagapanapaw. Juan Kapitulo 8, versikulo 3 hangtod 11. O gidawat niya ang pagbasol ni Maria Magdalena. Lucas Kapitulo 8, versikulo 2 hangtod 9. Mga kaigsunan, Ano ba'y higayon sa inyong kinabuhi dinasinati ninyo ang pagkamaluluyon o pagkamasinabtanon sa Dios.